and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Okay. Laoman ko ang imong gisulti. What about niya itong John Gregory Carlson? Unsa na latest by niya? Ha? Unsa na, Regina? Wa usay kataho nato ang atong mga sakop, Chief Devon. But every now and then, kung unsay ilang makuha ang informasyon, bahin ni Anang John Carlson, mutawag dayon ko nimo. Bahin sa upcoming pag-launch na to sa musunod nga virus. What's the latest? Ha? Regina? Uy, unsa ko ding listahan nga imong gihatag nako dong. Palito rin ako tanan. Wa ka makadungog sa kong gisulti, Clinton. Palita ka ng tanan. Ako rang usa dong. Makaya kanina ako. Wala ba'y sakyanan din eh. Di ka mo sugod sa kong isugo nimo. Okay, naingon day kung di ko masagot. Pwes talungan kong tubag. Aw. Sorry dong. Sorry, joke rato dong. Ay, komedi ba? Komedi eh. Makumidi ka karon. Seryoso ko nakisulti nimo, ha? Mao nga ayaw kong binuangi. Sorry na gani. Alam ko pag nagluod-luod ayon dong. Hilom na hilom na. Dang kwarta, oh. Di. Dako ka nagsobra, ha? Magpakyaw ra kag imong masakyan paingon dinhi. Ug ang tanan nimong mapalit isuod sa sako. Nakasabot. Hala! Sa sako, Jod. Mura kong mamunitag lataan na dong. Lain na. Abi na listahan og kwarta, be. Nga naman dong. Ako na lang mo sugot sa kaugalingon ko sugo. Mas may pa dong. Di pa ka mo reklamo. Alay dong. At ibagnusan man ko nimo sa imong kinomo ang akong agtang. Abi na kwarta. Abi ni. Be. Si Dong John. John ba? Pagkaluran, dyan mo eh. Namura ba din ang tapay nimo? Katawa sa panag sa dong, oy. Matigulang ka gani ana na. Palagutom ba di ko nimo, Clinton? Ay, dili dong, oy. Dili. Ato na ko dong. Pabo! Pastilan ganito, Hana. Kilos apa man maayo ring sinyal ini. Ay, ako lang ang tatoy imong gisugo, dong. Kaya, bastilan dang hagra ba kayo nagnaong si Clinton? Kay nga no, dili ka ba sa daghang ug naong, Hillary? Danghagod buday. Pero kining ako madara. Buyan. Wala mo mong isip po dagis, dong dyan. Gusto kang matakdan mi nimo? May mabagbiyaan sa mi nimo, Hillary? Sige na. Excuse me for being tabi ninyo, ha? Excuse me, Anna. Excuse you. Nagparihas na gid sila sa Clinton. Makalingaw ba yung unta pero isahay masubraan pud sa kabuang, di ba? Oh, may sa kanal nga miso din niyo, Jess. Sudlon no naman ta kay ni Lupita. Kadiyo siya na, manako ta. Kaya tingalag magpaniid na nato. Manako ta. Mata din ng kardong. Ang tig-deliveran da ito dinig fertilizer. Ilang suki din ni, maong wa tayo angin kabalakan, Chan. Okay. Pero mas maayong dilim kumpiyansa. Gililong na to sa itong mga kailangan ni ata din sa dapit sa imong higala din sa probinsya. Kay din na to sila ibilin si Clinton o si Hillary din. May pasalik ang akong amiga nga safe ta din ni, Chan. Wala problema. Pero sa giingon ko na, mas maayo gyud nga dilim kumpiyansa. Kadiyot, si Clavel, nakakita ka? Maniot na tarong taon-taon.
Wa ko makamatikod. Ipasusi ka ni Hilary. Maayo pa tuod. Kanindot nila ni John o Ghislaine. Dili na ko kapungan akong kaugalingon nga bation yung kong selos nila. God, huwag tangan na din ako, Ginoo. Ngahingpit ko na untang malimtan si John. Please, Lord. Dadaan pa yun lagi na kung ano yung karagin din sa may sapa. Dahil Clavel. Si Hillary. Hillary? Mangingod to na kunutan ninyo, Day Clavel. Pado na kanila ni Dong John o Day Gislin. Oo. Masunod ako ni mo, Hillary. Isa, nag-usam din ka din ni Day? Ha? Wala good. Nagtanaw-tanaw lang sa mga nindot nga talan-awon din eh. Pero, namula lagi ng imahang mata, Day. Nagahilak ka? Ha? Naghilak? Hilak good. Oy. Anong mahilak good ko? Ikaw, cute, Hillary. Wala ka magilak. Basi gipiskat ka. Ikaw, cute, Hillary. Gipiskat ko taon. Mahimot malang tanimo. Nasige, oy, mo ba na lang ko nimo? Mas mahal pa! Pero, oy, ayaw pa doon na ko ha. Kaya basi batak na tas imong piskat. Ay, nimo, Hillary. Mawa mo lang og kadiyot ang ato problema nimo. Tana, oy. Sige. Pero, sa kakaditsa. Masam di man problema, Day. Ha? Ang sa imong problema? Day, ganiha ba? Pag adto na ko sa may sapa ni Day Clavel, mura lagi siya gihilak. Nagilak? Nga naman ko, no? Wala man musulti nga, no? Aw, ang iharang giingon nga naa siya problema. Problema? Kuno! Pero wala man musulti unsa. Basig doon na kay ikatabang niya, di ba? Kana ko magpatabang sa nako. Maybe, pero kung dili siya masulti, unsa man ako pagtabang niya. Aw, maapod. Kadiyot, hain naman to siya. Ha? Aw, ay, nagsultik si Dong Jan. Oh. Deges? Naunsa ka? Ha? Uwa, Hillary. Uwa. Hala, day. Gibag silpon, may nanawag. Si Matt. Oh. Hello, Matt. Hello, Jess? Dispensa sa disturbo. Okay lang, Matt. Nanawag ka man? Nadindiin naman lang kong pangita ni Clavel. Nasusi na ako yung mga suod nga mga kaila. Huwag nang yun nakasulti na ako kung hain siya. Huwag ka ba inibaw ang dapit, Jess? Nga posibleng tuwa siya? Ha? Jesslyn? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!